Dong, le. Oy, dong. Rap. Ay naga labot ka da. May gihar mi huwat ni madre ay. Adi lagi kay kuan ko ba kay para makatapok-tapok sa tang tulo ba para makasabot-sabot sa kay wala pa man tay shooting ron. Mo lagi na nindot kini mo na ando kay Sabot-sabot ta banding-banding ta ba inom-inom. kana gwapo kita dong. Dinari paabot nimo? Ha? Dinari paabot nimo? Yan sa may atong kuan ron. Practice tag kuan sa may mo. Amay no, practice nung kay kanang naakoy kanang kanta komposisyon nung ba? Ako na kay na-compose kanta. Yati ra god. Kay bawo Indot lang kanta may na ato practice daan kay bukan inig. Oo. Ug na natay sa natay shooting ba? mga natay mga istorya ni istorya bitaw ni Pipidin sa bati bitaw niya. Siya mo antong kanta bahin sa tong sitwasyon dito. Asa to ba kanang kanta ha? Igo na sa sitwasyon karon. Oh, antong ni Kano, no. haom na ko. Pero sa may tono na sige ko no. Sige ko. Imo ajo tuno ana. Oh, ako yung tuno, wala Ano, ni siya kuan- kuan- kanta chords rap. Way duyog ni siya. Sige testingi ko no kaya ako makita ang chords. Unsa may tuno? Na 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 ana ba? Nanan. Okay ka no. Mantay nindot na kay maratag tabok bata na nananan. Sige na. Yo batira Okay, ge. okay, pasay. Rumba. Rumba. Ana. Kitang tanan way kahibalo sa atong panggobyerno, tanan wa masayod sa ato ang kalisod. Kung ikaw idaran may sakit ng daan nga imong giatuban, doktor ang nasayod sa imuhang kalisod. Karon gidala ka sa mahal mong pamilya, ospital ang dangpanan, aron ka matambalan. O karon nahanaw ra ubuhubak rayuma, o kami natingalang nakubid ka. Higala, aduna may istorya, istorya nga dalang komedya. Kung na gani mo'y pamilya nga may ubo, hubak o rayuma, sa hospital ayaw o nagdada, kay tingali unyag makuruna. Hala, ayaw nagkabalaka, puro rani istorya. Ay komedya lang god, apan dalang tinood. Da to ana. Da to ana. Da to ana. Da to ana. Cek buana. Tinggal sa nagkanta hapit pagitan masayo na gamay na. Di karon di ba practice mo sa Na practice man ni no. Gwapo na kanta ni Gwapo na kanta. simbol. Mao na siya Ina- ipaw ina- uban nga Ana tagay sa uban nga Tagay sa si Betulix kay minno. ang mga pangutana sa uban ron ngano magining COVID nga wa mo wa. Di. Ang ano? Ay natin long kay naka kuan mo tani, kay inom tani do sa ni. Magsugilanon ta. Ah sige na tarong. Doon ako yung Sugilano mo. Ang title ni Sugilano ni Tulits. Sige na tulit. Oh, sa Trish Buhakhak. Lah, induta ko na dong. Oy, kamo pa permiro na akong gisultianan ni nga Sugilanon. Ah, Ayay ka Sige. trailing. Oy, kini siya Sugilanon ako dong. Dili ni siya makatawa. unsam din na dong? Kuan ni siya nga Sugilanon kanang kulbahinam ba? Hinam. Oh, kulbahinam ni siya nga kanang Sugilanon. Dili ni siya pagkatawa. O para sa atong mananaw sa atong salida, atong mga medyo hilig og kulbahinam, kilig ko ganahan. Kiligon ba? Sa unang panahon doon ay contest Miss Universe na. Miss Ano Miss Universe ba? Aw katong laging kanang mag Oh, kana man. pantirag bra lagi. Oh, Bikini. Aray na. Oh, paano ba? O pasiksingay na dong. Oh, Palmi ano no? lami kayo sus karon kay intra Pilipinas ito. Oh, Buang ni daog bitaw ng Pilipinas dong. champion yung Pilipinas. Nidaog jud ang Pilipinas pila restaurant, nidaog jud ang Pilipinas. Mm. Sus lami arbag lawas sa Pilipinas dong. Ayay kalami. Gamay kay hawak dong ano ba gamay kay hawak wayap. Kanang bigot jud kay ba? Sus. Biya ka karon kay ana man tong taga sa Amerika man gi kuan gi contest. Ana dayon nga ay ang Philippines may nidaog ang premyo ato 1 million. 1 million. O 1 million nya plus corona pa nga gold nya. Nya virus.
Dili, corona nga ana ba, corona. Corona, crown, dili COVID. Kanap. Nya, mao pa joy pasakyon sa pinaka mahal nga yate sa tibuok kalibutan. So, ang katong yate nga sakyan sa Miss Universe, mo to hatod niya sa Pilipinas. Pag humana sa contest ito, dawat ng premyo. Yung sakay na ang Miss Universe sa katong yate nga pinakanindot nga yate. Karon do kay uli na Pilipinas. Sus, malas man kay dong nga naabtan magbagyo. Pagta bagyo tigo ito ng yate sa bawd. Pa! Bali, pa! Balitok. Ang katong yate dong mga dini siguro og katong bukira. Chocolates. Mao ni yate dinhi nakob. Kato dito naay islang gamay ano may bukid na. Napulo. Oo. Karon kay dili kay nalayo. Gamay siya pero napulo. Oo. Kana napulo sa to pag gamay napulo. Dagdagan sana. Oy kay Karon kay man. ang nagpuyo ato isla ha. Sila na gid. Di, Siya gyud sila. Ang nagpuyo ato isla ha. Usa ka laking ulitaw, 22 anyos. Doon na siya binuhi nga iro og kanding. Grabe mingawa sa isla no. Oh, Iro ra kanding iyang kauban sa usak isla. Iro ra kanding iyang kauban sus Siya ra gyud. O pagtan-aw sa ulitaw ron nga nagpuyo sa isla dong. Tan-aw ni sunahan. Doon na may yate nga nakob. Naku. Sila. Nga na may yate kob. Kuha din siya siyang pambot. Kuha din siya siyang pambot. Karga niya ang ihang iro o ang iyang kanding. Kuyog dito niya. Praga na yung pambot to. Pag ito niyo, mao dyan naabtan na dong. Ang Miss Universe, medyo yan naabtan nito dong. Nga kamatyon no na. Oh no. Ang ubang mga crew patay gyud. Patay na. Ang mga crew sa yate, patay na. Oh no. Ang Miss Universe to, naglutaw-lutaw. Kamatyon no na gyud. Sus, tanaw na luwas din niya. Kaya nakainom og tubig dagat. Luwas karga niya sa pambot. Taagan niya ito sa isla. Daan ito, siya rin napuyo dito. Yang kitabang naluwas yun doon, kaluwas Ginoo. Luwas niya. Yan na din ang Miss Universe, yung sulirat mo tayo na. Asa man ko? Yan din. Naglalimot. Nalimot siya. Pagtanaw niya. Yung din ang katong laki nga, gwapo sa latawhanap. Tisoy-san. Tisoy, 22 anyos. Mamao na ko kagwapo ka. Warag mamao. Bungot sa ukog. Warag mamao. Sus, karon kay, ana din ang laki nga ma'am. Kanang, salamat sa Ginoo kay okay na ka. Ana din ang Miss Universe noon sa deko. Ma'am, ang imong yate nga gisakyan, nakob, naigo sa dako kayong bawd. Mga tong giluwas ti ka. Ana ang Miss Universe nga. Salamat kayo sa imong pagluwas nako ha. Ayay. Utang nako ang akong kinabuhi diha nimo. Sus. Miss Universe na ba? Miss Universe ana Wag din. kano naglutan laki ito dong. Ana din ang Miss Universe nga. Unsa may bugtong pangayoon nimo para lang makabugti ko sa imong pagluwas nako. Ayay. Kana. Lamiya pa Akong ihatag bisag unsa tanan kwarta. Yuta tanan bisag unsa pa kay do naman toy kwarta to kay daog mo to siya. Bisan pag ang akong unod. Yan na. Nice. Ana gud lalaki. Ano gusto? Ana rin lalaki nga. Sure ka ma'am? Ano ba? Sure lagi ko. Bugtong og bugti sa imong pagluwas ka nako. Ikay naghatag og ikaduhang kinabuhi nako. Ano ba? Gwapa ra ba si Universe? Kaya na kong ihatag tanan bisag unsa imong pangion para lang makailis ko sa imong pagluwas din ako. Ana din laki nga. Ako sang hunaon ma'am. Ana diyan. Trailing. Hunaon karon Plaster sa tani ka hate. Ingon din nga. Sila ragong duha dito nga tao dito sa isla. Nya ang ilang kauban katorang iro og ang katong kanding. Wala takmagi ni dayon no. Ana di siya. Universe ko tukod. Ana di siya. Ayay. Sure ka ma'am? Kaya namong ihatag kung unsa akong pangayoon? Ana din ang Miss Universe. Kaya iyo bisag unsa. Pila day edad ni ma'am. 18. Ikaw sir yun. Sakto kay 22 ko. Ayay, bawt. Bagay kitang duha. Ingon din. Kay bawo ba ka ma'am? Kining akong ihangyo nimo. Gikan sa pagkatao nako hangtod karon. Gyud ko katilaw ani. Ayay. Karabing hidlawa na ginako ma'am. Kaya kanini mong ihatag. Ingon. Kaya lagi kaya. Just one eye. Ang babae wan mahiluna. Ang tang igwapo gyud sagod. Sila ra duha to isla. Ingon din. Nya unsa man imong ihangyo? Ingon din ang laki nga. Mauwaw ko. Ugma lang siguro. Karon abta lang gabi tuog sila. Ang babae wa Natapan sila. Tapan sila nang talikod. Talikod sila. Pitok-pitok ang mata sa babae. Kanus adyo kani siya mohangyo. Nga gwapo ba kayo? Ang lalaki sad nagsisag atubang nito siya. Makaingon baka ko aning ma'am no? Sa akong pangayoon niya. Sa akong ihangyo niya. Ang sugot baka siya. Pagkaugmaan na siya nga. Ma'am,
kanang ready na ko ma'am. Ah. Andan man akong isulti og pangayoon nimo. Ang akong kanang akong pangayoon diha nimo. Oh no. Pastilan. Manghinaot ko ma'am nga musugot ka. Yeah. Musugot lagi ko bisag unsa pa bisag ako pang unod. Pwede ba ma'am nga Unuds baka? Kami aday. karon kay ana din. Ana din nga. Kaya lagi na akong ihatag. Bisag unsa imong ihangyo, pangayoon nimo akong ihatag. Oh no. Sus ma'am, kini akong ihangyo nimo. Para ba jud ko katilaw ani? Karon jud ko katilaw ani nga niabot ka. Hindi. Mian lagi. Hindi. Miss Universe ba? Oh, ready na ka ma'am yan. Ready na ko. Nagsulo pag nipis ang Miss Universe. Nipis kayo black rock kay diri mo pinatubo ba. Ug katong sapat sa tibas. Okay, katalami ato Kalami kayo, bugdo oh. kayo. Karon kay ingon na, ready na ka ma'am. Ready na ingon din. Pwede na ko tap-tapan imong mata para medyo thrilling ba. Ay. Oh no. Tap-tap ang mata din sa Miss Universe anak. Ah. Yung mo nga din. Pwede ma'am adto ta sa luyo. Yay! Luyo dito luyo. Boto. Ma'am, Pugsit gini oh, ron. ma'am. Kanang ready na gyud kay ko ma'am. Hmm. Kini akong ihangyo nimo ron manghinaot kung sugot ka. Kana Ana din ang Miss Universe kita tapan mo Miss Universe. Miss Universe nga. Sugot lay ko bisag unsa pa bisag pag imo kong daruhon. Grabe lang yan ingon. Naminaw na gud ingon. dali pa na humano, lami na kami minahon. Karon kay ingon. Ingon nga ready na Gaya pa na istorya. Ready na likop Lami ingon. nindot kami minahon. Pagtangtang na sa inigtangtang na ko sa imong tap-tap sa mata ma'am. Anak na nako isulti dayon ang akong tuyo nimo. Dayon. Unsa man? Tangtang na ingon na. Tangtang. Tangtang eh. Nga unsa man imong hangyo? Unsa imong hangyo? Ingon din siya nga. Ma'am. Palihog ra og kupot anang iro kay jirjir ko skanding. Ako mo sa iyo di ko kajirjir. Klaro. Hey! Ana po kita sa shout out portion. Okay, mga igala. Shout out di ko magala diha sa Calatrava si Tatay Tilo Libre. Okay, shout out megala ni Dixon Puentes from Tiban Front Inayawan. Shout out ko megala sa tagas Cagayan de Oro, Makmak at taga Hagna Bohol ug Binrabs taga Malaybalay Bukidnon. Shout out megala ni Roldan Matias from Davao City. Og shout out mga megala sa mga palangga diha Cagayan de Oro City, Puizo, Pinazo Burha family diha sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Daghang kayong salamat ni Jocelyn Pinazo Burha of Manila. Peldax Hill at Camp Philip Bukidnon Cars Journey. Taga Badaya Bohol ni Migo Ulo Ugay, greetings from Rimben Kabirtir, Zamboanga City. Okay, shout out megala sa Icol family and Talik family diya sa Barangay Katadman, Surigao City. Shout out megala diya sa Basak Lapu-Lapu ni Roberto Villaraso. Okay, shout out megala ni Mark sa Mark TV from Carmen, North Cotabato. Shout out megala ni Marvinski from Mandawi City. Okay, shout out megala ni Killer Smile. Shout out megala ni Christian Tampos from Cebu City. Okay, shout out megala ni Christine Canoninho diha sa Lutupan, Toledo City. Shout out sa megala ni Ria Ann Superior Abila from Las Piñas. Shout out megala ni Marjorie Aling from Toledo City. Shout out sa megala ni Wario family from Cagayan de Oro City. Shout out megala ni Rinaldo Tungal diha sa Bago Aplaya, Davao City. Shout out megala ni GB Zuabes from Pasig City. Shout out megala ni sa Ponsi family diha sa Buog, Sibugay. Shout out megala ni Bill Palpakig ni Cebu ug sa akong mga brad sa Alpha Caparon ni John Kuka. Shout out megala ni GR
sa GR Auto Care diha sa Davao City. Shout out day may gala ni Chris Escopild at Pimilo from Cebu City. Shout out sa ko diha sa mga gala sa akong kaigsuunan diri sa Barangay Bukayan, labi na ni Singagi karong adlaw. Daghang salamat kaninyo. Oh, God bless and your heart. Yeah, ito sa English tawag lima. Okay, shout out day sa iyang uyuan og Papa Angga from Gino Bahis. Ako nang pagmangkon dong. Ha? Ako nang pagmangkon. Kasi nga Gino Baez. Shout out day sa iyang pinanggang amahan si Noy Angga Bahis from paragikan sa iyang anak si Gino Bahis diha sa Singsing. okay, salamat imo ni pagmangkon. Ako pagmangkon na. Sige. Og shout out day ko may gala ni Ria Wario family from Cagayan de Oro City. Okay, shout out may gala ni Jumare Sabanal. Shout out sa may gala ni GB Zuabes from Pasig City. Shout out may gala ni Ake Torres from Cagayan de Oro City. Shout out sa may gala ni Bilpal Pakigni Cebu sa Cebu og sa akong mga brad sa Alpa Caparo Jan Kuka. Okay, shout out may gala ni Christian Ekyan Lumbab diha sa Ibabaw Sugod Cebu from Junjon Lumbab. Shout out sa may gala sa Kansas family from Davao City. Okay, shout out din ako may gala akong kauban sa munisipyo no sa Motorpool Department si GR Lanet, Rene Artes, Porfirio Torion, Junior Lanza, Pedro Tautho, Manuel Labanza, Arnel Apules, Japi Tautho, Francisco Inso, Junior Artajo, si Iloy, si Pablito, si Marlon Puentes, Marlon Generale, si GR Dominador. Og ilabi na gyud shout out ako may gala ang among supervisor nga napabiling mapinanggaon siyang mga tao si Jinito Kanja. Og i-shout out sa nako may gala sa ako sa mga kubang driver sa si Boss Aman ang amo ang mo siya presidente sa kapunungan ug usab sa tanan usab mga opisyalis niya hinaot nga may malik na ang amo ang panginabuhi ug mga normal sa among mga UB Express. Ug shout out usab na ko may gala ang akong mga kubanan kamo lang may bawo ang masayod nga wala ko malista ang iyong mga pangalan ug ni Dugdung Michael Kumiso sa akong mga Duram groups sila ni Dudong Koy Ligaspino sa Dudong Ray nga naatas taga Kantipla nga natuburan na biyahe sa tanang mga UB Express mahapit na ta mabalik hinaot nga mabalik na ta. Sa ako sa out na ko ang mga ako sa mga amigo mga drivers tricycle karon mga panahon na mga kaigsuunan kinsa katong napitahan tungod ani ato ang kasakit nga niabot ani atong kalibutan ato na gini nga tahon magampo ng kita sa matag usa ngadto sa kahitasaan kay mao red na makasulbad ka nato labi ni gyud sit out na ko ang akong kumpare nga si paring Isidro daa sa nagpuyo sa Buanoy Sigra o man sa ko ang kumpare Dodo na naasad sa lockdown karon Dodo kasi kumpare mo no magkakilala. nalimot mo ko kumpare na nako pero nalimot ko sa Fredo pare by dads. Daghang kay salamat ingon man sa akong mga kabro sa kauban ako sa Guardian GBI chapter. Daghang salamat ug God bless kaninyo. Ang among chapter president si Jumel Castañares ni NF John Ricanya. Taon nagkuan sila sila yung mga frontliners karon sa ato ang borders ato ang mga sipin. Naghato sa atagan sa masipang pagpag ang tanang mga GBI. Okay, shout out to Megala ni Soprenio Pañales. Og shout out to Megala akong igagaw akong first degree cousin din sa Quezon City si Pat Lapira. Okay, shout out to Megala ang shout out ako Megala ang Aguinaldo family ug sa iyang papa nga si Nonoy Aguinaldo ug sa iyang igsuon Regine ug si Regi. Shout out to sa ako Megala si ang Rosales family. Shout out din ako Megala si Richard Kuray. Diha sa Arpili. Shout out to sa ako Megala ang Hasper Laranjo, Hesley Laranjo, Sheila Laranjo from Tago City, Davao del Sur. Okay, shout out to Megala ni Mark Pangsoy. Shout out to sa ako Megala si Mario Rigonel. Shout out din ako Megala si Eric Mandaya diha sa Mualboal, Cebu. Shout out to sa ako Megala si Miguel Elorag from Asinan, Margos sa tubig. Margos sa tubig. Okay, shout out din ako Megala si Zed
Arios og i-shout out ng higala. Importante kay ni kay mga kuan sila, mga frontliners ni nato sa mga frontliners ang 33 IB og shout out sa nako ang 6 IB Philippine Army batalyon na assign sa Mama Sapano, Maguindanao. Okay, sir, mga sir, amping mo da sir. Salot mo ninyo sir. Salamat kayo God bless. sa suporta. Ato ni shout out po mga higala ang ato mga frontliners diya sa Balamban Police Station. Nya ang ato ang sa mga fire station. Og ato ni shout out sa mga higala ang ato ang mga batom. Anyar dong, shout out sa nako dong ang usa sa frontliners kauban mo sa health sa Aritzio. Para si nag-jogging. Hapon ma'am. Aya i-shout out sa nato may gala ang ato mga batom. Akong kumpare si Dungkoy Manabat, silang Latoy, sila ni Boss Ali. Shout out nato sila mga gala ang atong mga maabtikon ug nag-anto sa init ug adlaw. Tanang mga borders ug sa tanan yun usab nga mga silang labaw sa batom dong si Jirik. Aron di sa sila magmahay, ato sang i-shout out sad ang mga piniriso nga katong naay mga sa og waysa. Shout out ko og amping kay kagawas na mo hantos antod. Diha ra gyapon mo pero kagawas. Shout out to mga gala. Ang karon na sa mga hospital karon nga ato mga nagtan-aw po tingali nato silang uban tungod sa naamos mga problema pero sige lang may kasulbaran ra ang atong mga problema. Ginagmay lang gud nga problema may kasulbaran ra. Okay, Megala, shout out din ako Megala no, usa pagbalik. Shout out namo Megala, dako kay pasalamat namo sa tanan jud tibuok kalibutan, tibuok Philippines. Ang tanang frontliners Megala kasi tinuod lang ilang gisugal ang ilang kinabuhi para lang makasalbar sad og kinabuhi. Okay, pakpakan to Megala kay daghang kay salamat. Shout out sa mga Megala si Siri Villarta from Panabo City, Balanga, Bataan. Og shout out diha sa Malungon, Sarangani Province, Agaray, Lapu-Lapu City, Birhil Liguma. Shout out sa Minaguya, Japan, Sebastian Jorin Kunson, Lindsay Kamau from Asturias, Cebu, Kins Abilinde from Masbate, Delgado family from Dungkoy, Langtad, Naga. Og shout out usab na ko may gala diri si Jenny Ardinte from Liloan, Santiago Agusan del Norte, Ilvin Bermudez, Roldan Carcuiba from Dumaguete City. Mga higala, katong mga viewers ug mga supporter nga wa man ilang mabasa. Ako mo shout out ninyo, pasensya na gyud kayo mo tungod wa mabasa o wa mapil yung pangan. Pero ako mo shout out ninyo tanan nga wa mapil nila sa pagbasa karon adlaw og hantod santod. Shout out ko ninyong tanan. Daghang salamat. God bless og amping og usbon ako. Ang kato pagyod ako shout out ngadto sa ako ang silingan dito sa barangay kanang sitio Hagkot nga katong mga Milgar family og sa iyaha ni Konsehal Nito Salazar. Konsehal Igning ngadto sa iyaha pag yung mga anak og apo nga katong nagpa-shout out nako nabilin man yung panganday pasensya na kay ka pero sa sunod ako naging dado na mo pangan. God bless. Adala si Kapil Rap. Suporta ka sa tres buhakak basta naasad mo naasad mi. Okay, Miss Philippines. Philippines. Totong tugsok. Okay, ako na si Tolets. Ako usab si Ali Alimukoy. Ako sab si Rappy Boy Umabaw Baby Junior alias Totong Tugsak.